Asa man si Atoy o din mo maminyo kay hugaw ka ayon dire. Sus, ako pala yung mga asawa ato. Nag siya tiglimpyo. Kaya siya tiglaba. Kaya siya tighugas. Tagaan dyan ako siya 20 anak. Kadagan ba ani? Mahala ani oy. Ay ayaw na kayo. Wala gabi na. Saan niyang kukul eh? Lain bag kulo ani? Ay. Hoy, Lovely! Uy, nga na yung nagilagpan. Ako, wala na. Unsa man, yung nag-spray? Naunsa ka man? Uy! Ala-ala mo sa akin ay gumugulo. Naunsa ka man, uy! Pagpuyo niya! Ako'y nakabantay ka ba? Uy, ka! Naunsa ka nga? Long, ano magkamuro problemado? Ha? Naunsa ka? Ako'y gana. Uy, gana! Klaro na ka, wag kay gana! Ayaw ba mo? Okay ba? Ay, dili. Sabi, sulti ko kung sa'yo problema kay pasing magkatabang ko na. Pasing magkakuha kong orasyon para nimo. Ha? Hello, Marie! Nagawat ni mong imbitasyon sa kasal? Oo! Sila, Marie, uy, dato kayo ang maasawa sa akong anak. O, lagi! Unya ka nang, napuspon ang ilang kasal, pero pitsa ba, i-move lang at pitsa una? Oo, Marie! Ay! Hello, oy, Marie! Hala, no? Kuha mo ni mo nga Miss si Adele? Ha? Kanang prinsesita sa barangay Campirico? Huwag konsorte kay anak sa mayon? Uy, kanindot! Uy, Marie! Kuan, Marie? Ang usab ito sa sponsor sa kasal sa akong anak? Uy, gobernador! Gobernador. Hala, uy! Ay, kaibaw ka, Marie! Ang gown ba? Ang gown ni Adele ba? Lingon na ang staff ni Ay-Oy na ang gown ni Adele. Kay gini mo gisa sikat ka nga designer. Ay, Amara Design! Kagwapan ka sa mga anak ko, no? Sulti din ka! Ano man? Murag sa akong paminaw, murag akong kagalingon ba, murag tanaw ko, murag buwan ako'y gamit ng akong barangay, murag anak ba, basta murag aksyon akong kabalaka, bitaw sa ako ba? Murag ako'y gana rin. Ha? Ayaw na ka, uy! Ano mawagtangan makagana? Nga, kining barangay, tanawa, malinaon kayo. Why kagubo? Uy, Marie! Talagsaon kayo ang Buddha sa pangasaunon sa akong anak. Marie Diamante! Diamante ang sequence! Oo, dato gud kayo, Marie. So, Diamante yun ang sequence siya hanggang. Hay! Oh, saban! Palabuan pa ni mo? Palabuan! Ha? Why da kong issue? Kana tungod na nimo? Tungod siyang pagkakapitan. Ano ba? Oh! Mali nakita niyo ninyo mo. Maon na, Kap! O bahin si mong pamilya, Kap. Ay, Kap.
Ako naman kang gisultihan. Nga, obserba rito si Atoy. Kung managali na niya si Adil, yung pagumangkon, awa! Natinood yun to! Ay, kabala ka! Pangyungon ta ka! Oh, nakasulti! Ay, ito sa ano? Atoy! Rapod ko babae! Babae! Ay, ano po ka? Kaya ba si Mapsan ko ato? Si Adil nag-go di ba daw? Tanawa ka! Tanawa! Ha? Gigo ko na si ate yung babae. Tanawa! Ha? Sampol o sana? Ha? Pila man yung mukha. Maling pila man. Karuswildo. Sweldo? Mingon ko ni mo. Oo. Karuswildo ko. Kato tag 50 mil. Ako minaw lang ko basta karuswildo. Kutob sa makaya sa akong bulsa. Kursunada kay ko na. Oh, paon! Sige, karong sweldo. Oh. Ah, sige. Kano kayo gipasuya ko nimo? Ako klaro ato. Dili ka ikay nagpasuya na ako. Ugay ko ako nagpasuya dito na ko tubig din. Uni ka bitin ko kalit-kalit diyan. Hanggang ka sa istorya niya ano ikaw? Ano na palabuan sa ko nimo? Hindi, dili ko pwede mo hisgot di ay ng ako anak. Himo ang pisisitas barangay. O nga no? Si panghambo ka nagkasasara. Wara na sa akong anak. Nga kaslunon o dato. Hoy! Kana ako anak, no? Kay gwapa kay na. Dili na ginamamunit sa imong anak. Ay, ano tayo? Ang akong anak, dili gwapo. Ikaw rin upuhan, anak. Batasan na naliwat ni mo. Bantubra? Bantubra? Daghang naibog sa akong anak, tay. Ay! Ikaw ba? Ano man? Ano medyo ka? Nga niya may medyo kong awayon. Huwag magpaghilabot ni mo. Masuya ka dyan mo da? Masuya? Sa masuya lang, san? Ikaw no? Ano man? Kahit pag ito sa unang di ka kasabot. Ikaw diriyang ba? Mga bata-bata. Ikaw di juga kasabot. Amo to sa igsudan ng utok niyo. Basta nag-isgot ka sa itong kabata noon? O nga, sa kinsay traidor na itong duharot. Ano man? Ako traidor ko? Dili ko traidor. Oy, ikaw, na magtuo ka mang ikay kinagupahan na tinduha, mo na assuming kay ka, ngay ka gusto ni Phil. Oh, sige na tinuod! Ha, nanguyab ba sa dako si Phil? O niya, nasuko ka, nga nanguyab sa tiyan ako, niya ako siya gisugot. Di ba, giaway ko ni mo? Filler kay ka, oy! Bawa ka pang filler lang. O dili na mahita mong magkaulit pang mahin na itong kabubutan. Kaya gano, nagplano ba kung magkauli ang ato maay kabubutan? Hindi naman! Mag-abot man ang langit ng yuta, uging. Labaw na ko! Di na di ko makiulit anima! Musak ka man gikan sa dagat ang tubig paingo sa bukid. Dili mahita mong maghihigala pa ko ni mong balik. Maudyo ka! Palabuan sa ni mo ako yuta! Kuan, ayaw magbuhat! Nani ang magbuhat ako sa kisote? Maudyo ka sa una ba ka? Ikaw na ko kay ko gasto ni mo sa mga bata, hata? Sige kang kaon ako dahil sige sa eskwelahan. Sige kung daghang baon, ikatiglamoy. Ay, ako kikwitahan ko na mo iboy ka na ako. Ay, maninuan. Wala nga no, naghagad ko ni mong gastuhi ko. Ang bakit ni mo tiliyaman? Bahala kas kinabuhi ni mo. Building maglagot. Labaw na ko. Tawa? Nanambok ka na yung kamalita, day. Hilapkan mo ako pagpanambok. Makinagastuan ni Ronday. Ha? Wala ka makagasto ni mo. Pero ikaw, tugunin yung kalabdanon ka ni mo bakba, ha? Sus, mas sumot lang ka ni mo bakba. Maamang pa utang ka, maamang pa utang ka. Gano'n ka na imo ha bakba? Usap po na imo baba. Ikaw, di pa na nasa baan imo baba. Mas labang ka, libakira, oy. Libakira ka, magbakira ka. Ang tanan daw to silingan, di ka dito sa opos. Paano sa iba ko, imo itahibaw nga. Mingi onob dato yung mga anak. Hambogira ka. Labaw pa ka, oy. Labaw pa ka kang ano, wasa ka manabi. Ha? Ako nga nalagin mo libakira, pero ikaw ay daghang ikagitapian sa itong mga silingan. Oy, ikagaon na. Tinatong no ha, ikay radyo bakba, o dili ako. Bahala ka na si Mukilaboy. Ikaw ha, di na ito magtagan. Oh, ayaw na. Ano nitagan ba ka na ako ron? Ikaw, ipasuya mo ka ba? Ha? Ipasuya? Ako ipasuya. Pasuya mo sa kunin mo. Abot ni May. Sis! Pero hindi ka atrasan ako ay! Ha?
Unsa mo kay anak ha? My feet been difficult years until we don't pray on the sun fading. Trust me, darling. Trust me, darling. Yambak. Uy, asa ka, oy! Nanakad ka. Nadayon na ng ginimbahan na. Bakit ka pagkamiga, okay? Traitor tanda ko! Sorry, nagutiriyan. Mas magbata kami. Di ka papindi. Sukul magwang. Doon sinan. Sorry, nagutiriyan. Sorry. Sapa di ay? Kabag ika-crush na ko si Phil. Sorry na lang, good. Saon, nanguyab man siya na ko. Ngayon sa imong gisugot, kabaw makang-crush na ko na siya. Siya mag-iningon, good. Nabata pa kayo ka mo, nagisugot na ko. Pero traitor, magyapon ka. Buhat man na sa traitor. Dili lang ta mag-away tiryang. Tungod ni Phil. Bata pa man kay ka na si Phil mo na di siya ganahan manguyab ni mo. Nganoy mo man siyang gisugot, kabaw makang best friend ta. Bata pa man ka. Ayun sa pag-uyab-uyab. Traitor man gyud ka. Dili na ta friends. Tiryang, uy, tiryang! Taas ang ganwa. Pride. Pride no